Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Para sa imo ni guys. God bless you. Ang hapon ma'am. Unsa man imong pamati? Kani diri para lang dili mga anak kay na fracture mo gudi sa una tong nag-distress siya sa motor. Nya siguro sa trabaho na po. Basa init. Dili guys soft drinks. Hinamis? Medyo po. Medyo Drinks, with soft drinks yun, pero dili kay hinamis. Soft drinks lang. soft drinks. Kasagaran na natin. Hinamis na sa mga mana. Dili po tungod. Pero kani jud ako ang ginakuan ko sa kani nagangulmol gid siya. Ikan diri pa anak diri. Mulmul lang. Mulmul. Nilain. Nya muro siya mo binho. Unsa pag yun? Dili ni siya kaalis ang bugat. Hindi ka sa Kaya pagkat. nakuan man ni na anak ni sa motor sa una. Unsa pag yun? Wala. Mulaw, nilain. Kanina jud akong gina Ano mga ginagmay pamati? dili ko di ay. Diri likod kay siyempre kung sakit imong diri dam mo kuan na ba yan sa likod. Ya kani diri mo reaction na sa sakit kay siyempre diri naman ang kuang pwersa. Sanay naman po ka. Di naman din ako Hindi naman magamit matambang, kayo. dili tanan. Diri na tanan akong pressure. Tawa. TL, Wala. okay lang TL. Wala ko hawak diri ra jud. Diri o Oo. kaning diri nga side. Sakit ito no. Pero mga sakit sakit tungkol, rayuma, sakit ito no, arthritis, rayuma na siya. Kaya arthritis, sa hospital mo na. Hindi man tayo mag-hospital, rayuma na siya. Ha? Sige, manalain, ako na nabala sa uban. Asa kayong balay mo, ma'am? Kilometer 71. Basta na kayo shout out, ma'am, sa taga kilometer 71? Shout out sa mga silingan diha taga Matanaw nga nakaila sa tuan. Yes. Ako ni ipa-repair ako ang fracture kay basi kaluyan sa Ginoo ni. Siguro man may agi dia. Halos na lang. Masuro yan agad po sa masuro yan lang. Masaya di lang mo ito kay Martin Solina. Hindi kay kakuan ba? Sige lang. Sana lang, wala na kailangan na isang taon. Yung mayor. Dahil yung mayor natin. Sige. Sana lang guys, shout out sa taga kilometer 71, Matanaw, Davao del Sur. Hello sa inyo ha. Kami na sa akong mga suki. No, niya. Ang miga sa akong asawa, si Gina, Madam Gina Mabaya. Isa pa to? Wala akong kumare diya si... Isa kita ko. Oh, si Wina. Si Cairo din, Diamla. Meron din. Addresser. Ito sir. Si Ruben. Si Ruben man na yung bana. Si... Rina. Pareng Ruben. Ay. Siyempre sa tanan ng masukin ako sa Matanaw, kinautin ba ito sa Bidiwan. Yan. Tanan mga taga-taga, God bless po siya. Na si Mandire, no, atong tabangan nga, mamayo yan, kipamatay sa lawasan. No? Siyempre, nabanan sa tatapos. Siyempre, tanan nga madol rin sa kuha, o pilot, manikamot kung mamayo ang taon mo, kay natin kinapamatay sa lawasan. Siyempre, sa tanan nga madol rin sa kuha, manikamot, sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe. I-click lang bell button para update kasi kina-upload ako mga kadlaw, comment, like, and share. Share lang mo guys, no? Shout out sa ko ang mga followers sa akong Facebook friend, Facebook page, Eric Hilot ang traditional, TikTok, YouTube channel na ko sa lahat po ng mga OFW. Love you guys. Kaya masukon ako Hilot ha. So shout out, kilometer 71, Matanaw, Davao del Sur. Love you guys. Kinsa nitong gingon namang kabuhi, ma'am? Ha? Ay, kato di ay? Oh, tinggamay, glaos. Tinggamay ito ba? Tinggamay ito, gamay yan. Ganyan mga maniyaw ito ng stress? Tarong pala.
Eh, nakitaan ko niya sir sa Facebook. Ito na. At ka itong mga Ano siya niaging sir, kanang lipoma. kuwan ba? Sa Nang abnormal parts daw yun nila. Ito sir. kita ang bila sa post ba? Oo. Kung kuwan nga. Nada ka nga mangita tag kuwan ni kanang libreng sakay nga. Oh, kanang pasayro nga kon. Ah, kita ka na? Ah. Oh. Nalingaw og tanaw ah. Part 1 to siya. Oh. Itry lang ko kay ikaw mo may customer gagawas ko. Mm. Kita po ko sa vlogger. Mm. Ito no, may problema kung ano sa karan. Try lang ko. Sabi niyo, dako kay ko sa una sir. Mo ba? 96 kilos. Dako na mo karon. Mas dako pa jud ko ani, 96 kilos jud ko. Karon gamay na ni. Karon 70 plus na lang ko. Mo ba? Tungod ani ako ang kamot na dito ko katulog usahay. Kakao lang kira. Okay ra kay ay wa jud problema. Way bawal. Wala. Kakao gyud. Ay magmulo na siyang kuwan ba? Kabuhi. Bawal mo. Oy. Ano nga nga Kakao kang suot. Wala jud sa trabaho. gikan sa init, maligo. Bawal na ha. Mahagutag sa dili. Ha, hagog dili ha. Udto hapon gabi. Bawal masa apat punas ligo ha. Ah, kaya siya ba? Ano ibawal na to ang tawag na pas mo sa kusog. Hmm. Ha? Sa mo to lang ha. Di mo na ko tawa ng patwa. Lara po to. Ang pagkailikan lang jud. Ito. Ano pangalan ito mo? Elizabeth. Elizabeth. Opo. Elizabeth. Opo. Ano to mga? Ano yan tayo so nga. Lugayan mo kita pasahero eh. Hmm. Okay, huwag ka po mo. Tao ba? Wagi nagtindog-tindog. Ninyo dyan, wala Oo. kita makakita Oh, mo. tingaw to. Saan eh? Ano ta, napanahanap ko. Oh, ito nga kung sa Tagalog pa naggala-gala ka. Oh, nagala ko. Tingaw. Ang part 2 na kuha na, dili nang wato, katubang na. Hmm. Para taas o view ang yung pasahero. Oo. Makita na gitarong. Ano sa kalas na ilot mo? 1 month na sir. Kasi part 2 kay na-busy. Agad ko. Pero wala pa po kung akong busy. Okay. Oh. Hindi ba? Sakit ako jud. Nasakit ako. Agay. Agay sir, agay. Oh, Agay. Agay. Sakit. hindi ba? Punta. Punta lang gud. Okay na ma'am? Okay na? Sige lang. Kanang sakit ka usar na. Ang kangul-ngul lugay mo man. Sakit naman nagnakamot. Ha? Sakit nagnaarang kamot. Oh. Wala nagkamot ano dito ng sakit. Ang gani sa tugay na ko nga pahilot ako kanang kuan. Ibanta na ko para kausara. Ano mo na siya? Hindi mo kuntahon. Sige.
Agwanta po di mo gipate. Ana naman na. Dugay-dugay yun naman human. O dili po ka mo agwanta, na may tambal. Ana naman na. Dili lang tambal, injection, hilot. Kini, to. Di gini maana na ko sa una. Oh, Tagak bitso. sabi na. Ano bitso? Dua ka kuan eh. Di dahan ah. Sunod ako part 2, libre sakay na siya, plus sticker. Nani pikir. Wala pa man, di wala sa ta. Ah. Wala yun ko na lang. Mag-improve lang, ma-improve. Na mag-improvement. Nani. Sa muna to, pe. Muna to. Napasa na kagapon, ma'am. Kanilang kontak. Sino yung nagpunta? Di ba ka nang lumuhang yung daily routine? Di ka nagabasa gapon? Ay, nagbasa oy, maghabak ko sa pero sukat yung gagawin ni karon sir, di na ko nagabasa. Dami na gawa na yung daily. Nagaligo lang ko sa buntag. Musamot yun ba? Wala dyan. Ako na lagi kada magpamasa sa siya. Gabi eh. Pagkabuntag, ligo. Akong hinan nga, awan di. Sa Ano massage, yung laki pwede 6 ni to 8 Juan? hours, pwede na. Oo. Pwede na sa pwede. Yung mga kahulbadi. So dito pag Davao sa una nga. Kumonsulta ra mga pong kamulugay ba? Kuan gyud ko kaswa. Mumulo, diri gyud pong kamumulo sa kuha. Tawa karon. Panood ay. Oo. Ay Tingog. pinuhot. Kita na mo to ako ang libre sakay. Ang wala pa ilingaw ah. Ah. Siya ko kutik-kutik sa mga kuan. Kana po na kong biklat sa akong hawak sir. Talipaso na ba nga kanang itawag nila o kanang likos-likos. Likos-likos. Bagpura na nayo. Balik ayo ana, o dyan na ayaw isa ya. Atol mag-ayaw.
Ang bigas ni kanta, sila po kanta po. Wala lang po ni sabot sa isa. Sa ganahan lang asay paminaw. Ang kanta ba sila ganun ano. Hindi na yung ilahan no, kay murag gamay lang sounds. Tapos lang, nilalang. Ayun nga wala na mamao. Ano mamao, talagsara mo kantang bigas. Bigas na lang sana ng kanta. Hmm. Pasyon lang. Liya kay siniman na. Grabe. Hindi sila paraya ba? Di ba lang, kana dyan minig na December 24, December 31. Ah, grabe, kusga na yung nalagay din rin. Na, At bangay, gila-gila na. sound system. Ah. Grabe kaya ayaw. Ako kaya ako, di nagod madungog. Ay, tangin suga naman kinanilaan. Apalong mo na ito ay kanang di na madunggan. Tayo na ita. Sa una, ako yung pinakakusog. Karon wala ko sila na di kusog. Ah. Ayun naman, di nga, pagkatong kuhan nga,